Gipahimangnuan sa hepe sa Mandaue City Police ang katawhan nga magbantay sa mga kaso sa pagpanuli sa dakbayan. Padayon kini nilang gitutukan aron masolusyonan. Ang report ni Nico Serino. Sa miaging gabi nadakpan sa Mandaue City Police si Jerry Irana, 50 anyos. Gisikop siya sa follow-up operation human giingong mamiktima. Sa pakisusi sa kapulisan, nasayran nga ubay-ubay na daay nga makaso ang gikalambigitan sa dinakpan. Mato di Senior Superintendent Julian Intoma, sakop siya sa dakong grupo nga nalambigit sa pagpanulis. Gani, may duha ka warrant kini didto sa Cavite. Since 2001 pa ni siya, involved na ni siya og tulis. Taga Bukidnon ni siya pagkatao, and then minyo og taga Katiil, Davao Oriental. Nga mong feedback sa Davao, diretso din nilang nakuan nga kinantohan mayo kay nasakpan na mo. Matod sa MCPO, bisan sa pagkasikop ni Irana, duna pa siya makaubanan nga angayang bantayan. Mao nga ilang pahimangno sa katawhan, padayon nga pagmatngon ni ining makaso sa pagpanulis sa kadalanan. Makaigo sila sa area na to, mo dagan sila nga to or mag-exchange sila og kuan kay ingon na nila ang pattern. Definitely may kauban si Jerry Irana. Manya mo rong gipangita besides sa atong grupo nga Usamis group nga nintira sa konsolasyon og saliluan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.